Kay bali imong multi-cab mangud ma'am na dakpan sa LTO. Tapos walay papilis. Wala dito yung papers gikan sa inyo ha? Wala daw nyo magipadala. Padala na ako sila, sir. Wala ko dito sa sakyanan. Sama na, sir. Wala naman ko eh. Wala na tong kwarta. Wala na. The Amigos Flower Shop, delivering happiness. Ay ma'am, may hapon. Ang ilita ma'am. Pwede tika mag-istorya ka na rin, madistorbo. Hindi yung mga pangutana mama. Video, bilang si ma'am, videohon ka na mo ha. Kay abot ni ato imong multi-cab nga yellow. Kano sa to ni mo nabaligya? Baligyan naman to. Oh, kano sa to ni mo nabaligya? Huwag kami sa ato na. Nagalimot ka? Kay bali imong multi-cab mangud ma'am na dakpan sa LTO. Tapos walay papilis. Naman to sa ilan ito. Buwan lang. ORCR? Wala mo ginahatag daw ma'am. Pagtanaw dito sa sakyanan, wala dito nabutang. Wala daw nyo magipadala. Padala na ako sila, sir. Wala man dito pagtanaw nila gyud. Karon ka dili i-release sa LTO kung wala ang papers. Nausaw man nato na. O mo lagi ma'am gipanhimi dire gisugo mi kung asa daw ang papilis na nakaron. Naaman sa ilaha. Wala ko dito sa sakyanan. Kung ginatanaw gyud, check nila tanan wala gyud. Napa ba daw si mo ha? Wala gyud, sir. Den karon kay gusto iuli ni Kapuyan. Sakyanan si mo ha. Sama na, sir. Wala naman ko eh. Wala na tong kwarta. Na. O sa mo na ma'am. Birthday niyo ma'am? Ala, pasensya na kayo. Sige, salamat ma'am. Na, unsama na to ma'am. Ani na lang ma'am, na ikipadala si ang nakapalit dati nga pwede daw mo pirma ka. Dasi papirmahan si Moha kasabutan ba kung kano sa din mo ibalik ang kwarta kay uli gyud ang multi-cab si Moha. Nadakpan man ka, sir. Ganong iuli ko man. O gani kay papilis man gud ma'am. Gikan sa inyo ha. Sige ma'am, naman say gipadala nga note diri ma'am. Pwede na to tanawon ma'am na di sa sakyanan. Kalmahan na lang. Oh. Nami babasa si Moha. Gikan sila ha. Okay lang? Then pirmahin lang po ng papel. Sige ma'am. Ato to ma'am, naman ko din sa gawas ng sakinan. Pwede nato tanawan? Ako'y munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Atras kamay. Surprise! Happy birthday! Happy birthday! Pero lang ga. Joke ra to ma'am ha? Basig dili na kamukhaon na si mong kakulba. Ugulat. Ma'am, ayong uto. Okay lang ka? Ano sa mga imong hila? Kalipay o kaguon? Kalipay sa akong mga anak. So, kay ikaw manilahang best mother na atay corona. Birthday, mama! Yay! Papaha sa celebrant oil. So ma'am, para mawala na imuhang hilak sa karon, magpaila-ila sa DIME. Ako dahil si MM and kani si Aki. We are from AM Amigos Flower Shop. So namin diri karon para makiselebrate sa imuhang ika-68th birthday. Naka-idea kung sa'y gahatag ani. Isa man paminaw nimo. Wala yun to. Wala? Basig magluod sila kay nakahinumdum sila nimo. Nya ikaw wala ka makahinumdum. Ex daw ni mo ma'am. Ex daw ni mo ni. Wala na ex. Wala na kay ex, pero na kay uyab. Wala. O sige, tanaw na itong kinsay gahatag ani, na sila'y mensahe pero usa na ko basahon, kantahan sa kanamog happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Okay, make a wish and blow your candle. Happy birthday! Sina sila yung message, ma'am? Wala juga idea yun, kinsa yung karatag? Wala. Kasi si Mayor. Wala sila yung message, ma'am. Anak sila. Mamang Helen. Isa may nagtawag ni mong mamang. Sila ka na. Aw, dili mamang lalaki nagtawag? Tawagan? Wala niya. Sige. Mang, una sa tanan, happy birthday. Gikan kini sa imuhang mga anak. Amuang gipangandaman ang imuhang birthday. Special ni kay special ka para sa amuang. Kung gusto na mo masayod ka, nga ikaw ang the best mother sa tanan. Ug mang, salamat kayo sa tanang mga sacrifices ninyo para sa amuang. Ug salamat kay luyo sa naagian na mga kalisod, wala ka ni give up. Ug ikaw ang nahimo namo nga kusog aron magpadayon sa kinabuhi. Kabalumi nga dili namo mabayaran ang imuhang mga sakripisyo para sa amuang. Ug dawata kining amuang simple pero kinasing-kasing nga sorpresa. Mang, huna-huna affirming nga palangga kayo kanamo. O kaming imuhang mga anak, naara may permi sa imuhang kiliran aron suportahan o atimanon ka. Kaming imuhang mga anak, nagpasalamat og dako kay ikaw ang amuang nahimong mama. Ug salamat kaayo, mang. Salamat kaayo sa imuhang kaayo sa amua o sa pagpalangga ikan gagmay pamihang tud karon o naagi hapon ka permi nga migabay sa amua o bisan naa na mi kaugalingon nga mga pamilya. Gikan na sa imuhang mga anak. Nasay mensahe ang imuhang mga apo. Anak sila Lola Helen. Happy birthday. Salamat sa pag-atiman sa amua. Palangga kayo kanamo la. Salamat sa Ginoo sa dugang tuig nga iyahang gihatag kanimo. O ginaot nga daghan pang tuig ang muabot og more blessings to come. Good health always or more strength para malagpasan nato ang mga pagsulay sa kinabuhi. Hinumdumi mang lang nga naarami diri permi para sa imuha. Palangga kayo kanamo. We love you so much, mang. Again, happy 68th birthday. O kinaot nga nalipay ka sa amo ang pasurpresa sa imuha. Love lots, imuhang mga anak ug ako. Yay! Kalipay nga imuhang tinuod na ay kaguol kay first birthday nimo karon nga wala si Papa. Pero himo namo ni para malipay ka. Salamat sa tanan. Mang, mahal ka kaayo namo. Usay magpabadlong mi pero wajud ka nasuko sa amo wa mi nimo gi-give up. As na mga anak nimo. Salamat sa kanunay nga suporta nimo para sa amo. I love you, ma. Yang ano man na hingos na. Nahingos man. Nakadungog di ko na hingos ba? Man, happy birthday. Salamat di ay nga bisan kabadlongon sa imong anak, ikaw nga ginikaanan nila dili jud ka mulapan kung mag-away mi. Salamat jud kay maayo jud kay kasamong atangan. Maura na happy birthday, man. Salamat. Ulit na. Madlungan daw nga anak si Uncle Junjun. Alam pang birthday mo, ma'am. I love you kayo, ma'am. Sorry kayo sa akong kabadlongon. Sa punta, dili ka makulat sa kuha nga pagsuporta nga, dili na ka magsuporta. Balungon mo, kahit ko ba mo? Sorry kayo. Inanin dyan po kasi sa dulo sa kong dating kapas.
Sorry lang, happy birthday. Agoy, badlungon di ay. Basta uy ako magundag message sa ilang hagod pero ginan ka nga natin ising ay surprise daw pa so tada muna nila happy birthday pero happy birthday ano hulog ang Sidungan lang mo, greet nga Lola og happy birthday. Sige, 1, 2, 3. happy birthday la Ay, wala pa'y kaon. Tigos mouse ba? In 1, 2, 3, go! happy birthday la Okay. Ikaw ma'am, sa mensahe nimo sa imong mga anak ug ako nga nagpa-surprise ani. Salamat ko sa ilang surprise ko nila kaming akong birthday karon. Wa ko nagtaong ma'am ngayon ani lang yun. Daghang salamat sa inyong tanan, mga anak. ang mga apo lang Ang mga apo na. Yan. Nya kadto lang. Hoy, mag-Facebook ka karon mo. Nag-request man sila pasayawon daw ka pang mga Ayaw, ay kung kabalo. ay mga apo na lang daw. Ah! Padlungod diri ayo. Ay, ka naman ma'am. Oy, dapa. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe ka bungga ang giandam nila sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama ang Bigos Flower Shop lang doon